Ang utana sa tuang follower nga si Regina Brucoy. Attorney, ang yuta sa akong papa nga naprinda di na ipalukat sa giprindahan, dili kana sakto. Ang prinda, dili palit, og malangay man ang paglukat, dili automatic remate. Doon na pa'y igo nga panahon nga gitugot ang balaod nga mo lukat ang tag-iya. Gawas ana daghan pang proseso nga sundon. Doon na ba'y kontrata nga gipirmahan, notaryado ba og abogado. Ang kontrata sa pagprinda na rehistro ba ngadto sa Register of Deeds karon, o gusto nga irimate kanang mao nga yuta ipananghid pa kana ngadto sa korte, mo foreclose una ang giprindahan, kinahanglan og approval sa hukmanan. So kanang nibalibad para lukaton ang inyong yuta, dili kana sakto katungod sa tag-iya ang paglukat.